grasya sa Diyos, grasyang labaw sa atong sala. Dito sa Kalbaryo giulat ni Jesus ang iyang dugo. Pintas man nga balud ang paghasmag sa mga sala, ang iyang grasya nga ditugnan ang gipakita sa Kalbaryo. Ang lama sa salama itong huway saling makahinlo gayud, ang gipaagas lang yang dugo mohugas sa kasalan.